Nan buntag guys. Dara atong sobra sa order na tong kuan guys. Sa atong gikilaw gapon. Amo ni mo sisi guys. Buhat ang sisig. Sisig na tuway guys. Tas may gata. Hinot ka na guys. Murag harang-harang badapit ba? Kumiro na guys imong lapuan. More na siya pangwaon ng mga unod. Muna siya guys. Daghalang bagal guys. Pero gamay rin unod siya. Na guys. Natay sa baw guys. Absorb na yung mga tangkuan. Punta nga ito sa tuno guys. Lunod ang espiso nga tuno. Tapos atong siyang pabaso-bason guys. Kanamuro na siya buwan sa baba. Muna pinahubsan sa kuwan guys. Na guys, natay sa baw guys. Absorb na yung mga tangkuan. Punta nga ito sa tuno guys. Lunod ang espiso nga tuno. Tapos atong siyang pabaso-bason guys. Kanamuro na siya buwan sa baba. Muna pinahubsan sa kuwan guys. Na guys, luto na guys. Kasarap. Amoy pa lang. Dali mo na mga kain natin nito ha.